Praise God, mayong hapon kanatong tanan mga kaisunan ko sa Ginoo. Atong basahon karon ang Mateo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himuha nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og tuluy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Praise God. Sa dili pag ako magsugod pagpaambit sa pulong sa Dios, magampo unako Ginoong Dios nga labing gamhanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, dalaygon imong ngalan ug salamat sa imong balaan nga Espiritu Santo nga pinagi sa imong pulong nga akong gibasa. Masabtan namo ang mensahe niini. Mahitungod kini sa maayong balita nga iwali sa tibuok kalibutan. O sa diha mutuo ang tao ni Kristo, mudawat, himuon siya nga tinun-an o paghuman bunyagan sa pangalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. O dalaygon nimo ngalan Ginoong Dios, ikaw magapanalangin sa tanang makadungog sa imong balaang pulong sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kasunan ko sa Ginoo, ang unang gisugo nini kadto mga apostoles ni Kristo. Tungod nini sa inyong pagpanglakaw, himuha nga ako mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himuong tinun-an ang pangutana mga kasunan, ang apostoles ba ang gisugo nini? Dili mga kasunan, kundi kitang tanang tao nga mingtuo mindawat ni Kristo. Kitang tanang tao tinun-an ni Kristo. Kitang tanang gisugo. Dili kay mga apostoles ra ang unang gisugo mga apostoles. Pero kung ikaw mingtuo mindawat ni Kristo, apil ka nini nga sugo. Tungod nini sa inong pagpanglakaw o sa atong pagpanglakaw, himuha nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Mao kana atong isangyaw ang maayong balita ni Kristo sa atong pagpanglakaw. Bisan asa kita manangyaw, mahitungod sa maayong balita ni Kristo. Himuha nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kung ang tao mahimo na siyang tinun-an, masangyawan na siya mahitungod ni Kristo, nga atong maluluwas, makasabot na siya nga pinagi ni Kristo, makasabot na siya nga si Kristo gilansay sa krus tungod sa atong mga sala, siya namatay o sa katulo ka adlaw nabanhaw, makasabot na ang tao himuon siyang tinun-an, disciple o paghuman bunyagan sa pangalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Kay ang pagtuo nato mga kasunan, matod pa sa Roma 10:17, ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe o ang mensahe nagikan sa pulong ni Kristo. Sa ato pa mga kasunan, ang tao walihan una mahitungod ni Kristo aron siya mutuo ni Kristo. Sa diha nga mutuo na siya, himuon na siyang tinun-an, disciple. Pag humag disciple mga kasunan, kay kasabot naman siya mahitungod ni Kristo, bunyagan na siya sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O pahuman tuluan sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo mahitungod amo kini giingon ni Kristo. Ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Ang unang gisugo nini mga apostoles diinan, tungod ini sa inyong pagpanglakaw, himuha nga akong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Natuman ba ni mga kasunan? Praise God. Ang mga apostoles mga kasunan, nagbuhat siya mga disciple, nagsangyaw ang mga apostoles, nagwali mahitungod ni Kristo. Dili ni ingon nga kita rang usa, kundi kitang tanang manglakaw aron ang pulong sa Dios maayong balita malukop sa tibuok kalibutan. Dili ni ingon nga ako ra nga natuman na ba nimo ang Mateo 28 19:20, nalukop na ba nimo ang pagsangyaw tibuok kalibutan. Dili na mao ang
pagpangutana sayop na siya mga kasunan. Ang mga apostoles wa man to siya makaabot sa Pilipinas, pero tungod kay naghimo siya mga disciple, mga tinunan, mo na nakaabot dinhi sa Pilipinas. Ug si Apostol Pablo mga kasunan mo'y nagsangyaw sa mga hintel. Praise God, dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan. Ang pagsangyaw sa maayong balita daghang klase. Pwede manangyaw ka sa kabalayan, manaka, o isangyaw ang maayong balita ni Kristo. O pwede pod Bible study, pwede pod street preaching. Dili man ta mo kaingon makahukom nga ang kanang street preaching dili man na makahimong tinun-an. Praise God. Ang street preaching mga kasunan, nagwali ka mahitungod ni Kristo. Kung naay makadungog mga kasunan, makasabot, mahimo na siyang tinun-an ni Kristo. Kaya ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe. Roma 10:17. Ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe. Ug ang mensahe nagikan sa pulong ni Kristo. Praise God. Dunay usa ka alagad sa Ginoo naron, pastor. Praise God, dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan. Ang nakagabig niya mga kasunan, street preaching. Dili ingon nga nagsangyaw niya na nakadungog siya sa wali ni Kristo, mahitungod sa pulong ni Kristo, og tungod kay nakadungog siya, nakasabot siya, mintuo siya ni Kristo, og nag-eskwela siya Bible school, og nahimo siyang pastor. Praise God. Napoy nakabig mga kasunan sa mga taga gospel tracts, daghang nakabig nga mga kasunan sa Bible study, Bible sharing. Praise God. Og ako po mga kasunan, nag-abot mi sa Bukidnon ni si Preno Toy sa Girel, tungod kay nagtuon kami sa missionary. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan. Nakasangyaw kami ato sa ato mga kaisunan, mga Bisaya, mga igsuon nga Monobo tribe. Nagsangyawan namo mahitungod sa pulong ni Kristo, mahitungod sa maayong balita ni Kristo. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan. Praise God. Dili man abot pasabot mga kasunan nga ikaw magsangyaw, ikaw magwali, ikaw na mahimong disciple. Praise God. Kung magsangyaw ka anang lugar, mahitungod ni Kristo, mahitungod sa maayong balita ni Kristo, imo nang padawato ni Kristo, ug muli na ka sa asa kang lugar, katong nagsangyawan nimo makasunan kay nakasabot naman to, mao na po to'y manangyaw. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan. Nakoy basahon sa balaang kasulatan. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Diya sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 2. Busa anak, pangmalig-on pinagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Jesus. Itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong madungog nga akong diwali at tubangan sa kadaghanan, aron kini itudlo usab nila sa uban. Praise God. Ingana mga kasunan ang paghimog disciple. Ikaw nakadungog sa wali mahitungod ni Kristo, pinagi sa imong nadungog, mintuo ka, mindawat ni Kristo, og nahimo kang tinun-an, og human ka mabunyagi sa pangalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo, maghimo po ka disciple, manangyaw po ka. Matud pa dire mga kasunan, itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong madungog nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan, aron kini itudlo usab nila sa uban. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan.
ug salamat sa pulong sa Dios ug kami po mga kasunan nagwali po mi sa kadalanan street preaching. Praise God. Nagwali kami sa mahitungod sa maayong balita ni Kristo sa street preaching ug katong makadungog mga kasunan kun motuo to siya mahitungod ni Kristo makabaton to siya kaluwasan, makabaton to kinabuhing walay katapusan. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan. Hapit na mo balik si Kristo. Nanggawas na ang ilanan. Bagyo, alinog, gutom, gubat, nasa Mateo 24. Pero naay giingon sa tumoy diha mga kasunan atong basahon. Praise God, asugdan nato sa city. Magubat ang mga nasod, mag-away ang mga ginharian, hitabo na ni. Manailhanan hapit nang balik si Ginoong Hesus. Praise God. May mga kagutom o mga linog sa tanang dapit. Praise God. Unya di anapoy mga mini nga propeta nagsangyaw. Mini ang magtutudlo. Kuatong nasa Mateo 24 gapo na. Pero diri sa tumoy sa 14 mao kani ang pinaka kuan nga mobalik na jud si Jesus ug matuman na ni. Ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan. Aron masayod nini ang tanang tao uni ang moabot ang katapusan. Karon kay wala pa man mobalik si Ginoong bot pasabot nga naapay kalibutan karon nga wa pa makadungog sa maayong balita mo nang naay nagtuon sa pagsangyaw sa mga kaisunan, nagtuon sa misyon. Praise God. Ang ICA mga kasunan nagtudlo ka na mahitungod sa misyon. Kung gusto ka magmisyon, nagtudlo ka na. Nagtudlo mahitungod sa pagmisyon. Asa ka magmisyon sa international baka o sa lokal o kami ni si Pleno Toy sa Girel dire rami sa Pilipinas ra atong kaigsunan nga Manubo tribe kami nagsangyaw og mga Bisaya sa Mindanao. Praise God, dalaygo na ngalan sa Dios sa walay katapusan. Dito sa gawas sa nasod mo nang nailugar karon nga kuan mga kasunan nga wa pa nang sangyawi tungod kay nay lugar karon nga nay tribo nga mopatay tao kay ilang kanon. Pero kung masangyawan na sila sa mahitungod ni Kristo umalukop nga gyud moabot na ang katapusan. Praise God. Unang salamat sa pagkamaayo sa pulong sa Dios. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Dili ta muundang sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo. Atong alagaron ang Dios, ato siyang simbahon, atong isangyaw ang maayong balita ni Kristo. Praise God. Amen. Hallelujah Jesus.